Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Kinsa ang babae sa pinadayag 12. Dili siya si Maria, ni ang tribo sa Israel sa pagkawalay pagtuo. Siya nagsimbolo sa tinuod nga Israel, ang matinumanong katawhan sa Dios. Sa wala pa maabot si Kristo, ang tinuod nga Israel nakita diha sa matinumanong nahibilin sa Israel nga pinaagi kang kinsa ang Mesiyas gidala sa kalibutan. Ang pinadayag 12:5 nag-ingon nga ang babae nanganak og batang lalaki nga magmando sa tanang kanasuran pinaagi sa ulisi nga putaw. Kana nga bata mao si Kristo. Apan human sa pag-anhi ni Kristo ang tinuod nga Israel gihubit pinaagi sa pagkahiusa kaniya dili sa linya sa dugo lamang. Si Pablo nag-ingon, siya dili usa ka Hudiyo nga sa gawas lamang. Roma 2:28-29. Og usab, kung kamo iya ni Kristo, nan kamo kaliwat ni Abraham, og mga manununod sumala sa saad. Galacia 3:29. Busa sa dihang ang babae magpadayon human si Kristo gisakgaw ngadto sa Dios, og ang iyang trono, siya mao ang espiritual nga Israel nga matinud-anon nga Kristohanong simbahan. Ang mga hulagway nagpamatuod niini. Ang adlaw, bulan, og mga bituon nagpunting balik sa Henesis 37. Diin kini nagrepresentar sa pamilya sa pakigsaad sa Israel. Apan ang pinadayag nagpakita sa Israel sa iyang tinuod nga espirituhanong kahulugan. Gisuloban siya sa adlaw tungod kay gisulob siya sa pagkamatarong o kinaiya ni Kristo. Ang adlaw sa pagkamatarong, Malakias 4:2. Ang kasulatan kanunay naggamit og mga sinina sa pagrepresentar sa kinaiya og mga buhat. Ang lino nga pino mao ang matarong nga mga buhat sa mga linuwas, pinadayag 19:8. Ang bulan anaa sa ilalom sa iyang mga tiil tungod kay siya nagbarog sa gipadayag nga pulong sa Dios. Ang bulan nagkuha sa iyang kahayag sa adlaw, sama nga ang kasulatan nagdanag sa balaang kahayag og nagpunting kanato ngadto kang Kristo. Ang imong pulong mao'y lampara sa akong mga tiil ug kahayag sa akong mga agianan. Salmo 119:105. Ang 12 ka mga bituon nagpunting sa 12 ka mga tribo sa Israel og sa 12 ka mga apostoles ni Kristo. Gidala sa pinadayag ang duha sa bag-ong Jerusalem nga adunay mga ngalan sa mga tribo nga ganghaan og ang mga apostoles sa mga patukuranan. Pinadayag 21:12-14. Ang babae sa pinadayag 12 maong tinuod nga Israel. Matinud-anon nga Israel sa wala pa si Kristo og ang matinud-anon nga Kristohanong simbahan human ni Kristo. Nasuluban siya og pagkamatarong ni Kristo nga nagtindog sa iyang pulong, gipurong-purungan sa pagpamatuod sa napulog duha ka mga tribo og mga apostoles og nagpadayon hantod sa katapusang pakigbugno sa dragon. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-follow og share. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.